doon, ano kasili. Kasili kita. Kuha, kuha. Ginuba pa daw, ginuba. Bakit dyan? Bakit naman yato? Dahil pag video kayo, bakit ba? Habol na pala kung sino yun, habol kayo na. Nakuha na. Grabe. Grabe man dayo kon. Igo. Luba na, luba. Iluba sa ilawang ba? Sundang. Mabaw ra day. Naglampot. Naluba man lagi nimo. Agduslak na nimo daan. Lupa ang mura ko pala sa liman mo. Kablit ka ay lupa. Ako oy. Ano nung kablit to kay? Skanda ko ah. Tanggalaway, tanggalaway. Kaibot ay Sudan ha. Askang sudana. Oy, dako naman din ni Day. Dako pas sila pa. Abi nako dako pas ako ah. Kira ang kut. Di si mata kasi lima sa lima tarong. Dai nang hit ka na ko, apa dito ko pado. Nagana ko dai mo, 200 ka sa lagi tuloy isa. Ala, dai. Ay, katulog ko ni. Ay, pala po kini. Pala po naglalaro ko. Duaan na lang. Guys, muni lisod jay og ni sanggangat kay pag tanggal lisod tanggalon. Lupa na nako. No choice si Dan eh, kundi hiwaon na lang ni kay saan man eh. Okay. One kid. Oh. Bit-bit. Ba?
Kasilig yun. Doon natin pang panihapon. Sudan na si Juan. Umagod po. Purlasiko po. Okay kayo, idol. Apir, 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 apir. Okay, idol. 1.10. 1-0. Taan pa, manupag. Taan pa, manupag bakit. Sigurado na. Uli makalamang sa bukid, guys. Kuha na layok. Ay, basta kuha ah. Sudan na, sudan. Makalamang sa bukid na magbukid ka. Haskang sudana, haskang sa bawah. So dahil sudanan, Gangan daig baki unya. hindi ay. Okay. Ah, pinabaktas na rin si layok oh. Nakabit-bit nagkasili.